Mga kapuso, live nga kuha na karon sa KOJC compound sa Buhangin, Davao City. Kana makita ninyo nga LED wall kana ang mga panghitabo karon sulod sa maong compound. Gani ang atong team kaganina no, nagbantay din ha sa gawa sa panwala sila gipasulod. So makita ninyo mga kapuso, gidawat na sa legal counsel sa KOJC nga sa Attorney Israelito Torion ang warrant of arrest batong kang KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy gikan na sa NBI Region 11 kay Attorney Arcelito Albao, ang Regional Director sa NBI 11. So makita nato mga kapuso nga hapsay ang mga panghitabo, mga purely NBI ang naa dinha karon samtang sa makita pud nato mga kapuso duha ka video wall na isip pagpamatuod sa transparency sa nahitabo dinha sa sulod. Bisan wala ta kasulod nakuha na tuog sitwasyon. So mga kapuso, gipirmahan na ni Attorney Arcelito Albao ang maong arrest warrant nga gi-receive sab ni Attorney Israelito Torion. Kini gihapon kabahin sa warrant of arrest batok ang KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy.